Matay pre, mingaw manon diri pre, murag way pasahero ba? Mao gani pre no, di juta kakutaan ni kay mingaw kayo. Pero sige ra, paabot ta pre, basi daig na pasahero ron. Gani pre no, paabot ragutan na alagi ron. Kadugay sa mga motor mga agad diri oy. Mingaw man kaayo. Bakit ako yuglo nga sabunan ni? Nalagot. Basta pre, ug na pasahero ron, ako'y una larga. Ah grabe po ka pre, ay ako'y nakaunag turno dire, dapat ako'y mauna. Aw dili pre, ug motor ang basayan, mas gwapo ako motor kaysa sa imo nga kagang-kagang mana pre. Wapo lagi pre, pero inutang man pod. Bahala na, basta ako'y una motor no ron. Ah bahala na, di jud ko musugot, pauna na ergutagod. Aw, papilion ko dato ang pasahero god ug asa mo sakay, sure ko. Sa kuha na mo sakay kay gwapo kay ako motor. Sir, namasayro mo? Basta ako lagi pre. Utik kamay unsa man ni pre? Imuha na pre, paubaya na lang ko na sa imuha. Adi ko pre, imuha lang na pre. Sir, kanang namasayro mo? O dam, namasahero may, pero kani una turno Dam, ay tuwa na dam, dili agad una dam. Dam, diri sa ka dam, gwapo kayo niyang motor dam, Inmax. Ay dam, inutang na baya ni dam, diri siya sa kayo kay Euro. Sa man jud. Mamasayro mo dili. Ilit ka kay ba? Pre, pasakyan na pre. Ikaw ba di magpasakay ganina ha? Ikaw gusto mo una ganiya pasakya dira. Asa man jud ko musakay diri adi ay? Di Adam okay, safe ka ni mo drive. Dam, diri ara dam, kay safe lagi ka diya ha. Ako'y magbuot ug asa ko musakay. Diri ko. Ay, Diri ko. Ayaw. Sakay na pagdali. Pre, unsa man ni pre? Ay muha na pre, dadana bisag asa. Pasakay. Ayaw na diyot. Dili lagi, diri ko musakay. Pag-drive na diha. Before sa ka mo sakay be, pila may hatag nimo? Sabot-sabot ragud ta. Ay tara, tara. Pre, Kunara ni. ako yatod kay ulang pabayad sa kumantis. Putik ka may pag ako'y nagpasakay ato da, sayang nga ato oy. Salamat ha. Lamig kay ka. Animal nga bayot, ako naman ay gipatuwad. Naunsa man ka pre? Yawa kay pre. Putik ka may kwarta-kwarta ka ato ganiha ba? Kwarta-kwarta lagi pre, pero ako mo pagi patuwad. Unsa?